Mga contact tracers sa Lapu-lapu City gipaubos sa methodology seminar. Si Luan Merondina sa report. Gitigom ganihang buntag sa Lapu-lapu City Hoops Dome ang mga contact tracer sa dakbayan alang sa usa ka methodology seminar. Gilangkuban kini sa mga kawani sa City Health, Lapu-lapu City Police ug mga sakop sa Lapu-lapu City Fire District. Si Police Lieutenant Colonel Robert Lingbawan, pangu sa Regional Intelligence Division ug may kasinatian sa contact tracing sa Barrio Luz ang usa sa mga mikandak sa seminar. Matod ni Lapu-lapu City Police Office Director, Police Colonel Clarito Baha, na dugangan og 20 ka mga PNP personnel ang ilang mga contact tracers. So karon atong gi-enhance para every barangay na ay contact tracing team. Naamang gyud tay barangay health emergency response team. Ang BHERTS nato in every barangay nagamit na gyud nato. So ang sa pagkakaron ang nadungag na lang nato is ang police force ug ang fire. Base sa data sa DOH-7, may 1,876 na ka mga COVID cases ang Lapu-lapu City as of August 2. 1,047 niini ang naka-recover na ug 71 ang nakalas. Di ta magpaabot nga doon natin i-contact trace kung mahimo atong ma-educate ang mga tao nga mo proteksyonan nila ang ilahang kaugalingon nga dili mosulod ang virus. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.